Buhatan ta og kalamunggay, nutrients. Samtang maghulos ta og kalamunggay, ato ang istoryahon kining kabahin sa nahitabo sa bukiran sa Libertad nga adunay karsada didto nga gitrabaho. Siguro nalipay gid ang mga tawo kay ang Barangay Aya La Libertad mao na ang pinakalisod kaayo nga dalan kay dili pa gyud siminto. Gawas nga dili siminto, perti gid na pakadanluga og mag-ulan. Ya kining nahitabo nga kining dako kayo kaguol ang maong nahingtungdan sa construction o kontraktor kay gipangsunog kini. Siguro dako ang tagkalipay ang mga tawo nga isugod na unta og siminto o trabaho ang maong barangay apan karon kay nahitabo na nga gisunog duharay padulungan ani, either i-cancel ang maong trabaho or ipadayon kay siguro daghang kaayong mga trabahante nga mahadlok maong sitwasyon kay lagi nakaagi na og sunog ya. Wala man tay insaktong informasyon, ang ato lang nga ang nagsunog dili gyud mga ordinaryong pamuluyo kundi wala tay basulon kay wa man ta kakita, wa nato tugkad ang lintunganay atong buhaton. Iampo na lang nato ang maong nahitabo na pangsunog sa maong mga heavy equipment. So kana daing lugar mao na ang pinakalisod nga dalan sakop sa La Libertad kay nakaanha ko diha. Last year nakaanha ko diha as in gyud ka lisod ang maong dalan muna nga pino nga nalipay ang mga katawhan nga kana gitrabaho na unta. Pero karon nahitabo nga gisunog ambot kung mapadayon pa ba. Wala nga